Sayod ba kamo mga higala nga sa daang tugon aduna nay maayong balita? Unsa man kining maayong nga balita? Sa daang tugon adunay mga kaubanan nato nga dili magtuo or wala magtuo nga aduna nay maayong balita sa Old Testament pa lang. Now, mao ning mga kauban nato or dili na lang nato ilhog kauban kay dili man ta nila ilhog nga kauban. Pero kaparehas na ngalan. Now, ilaha kong fellowship, ilaha kong dili ko nila ilhong kauban, kay ingon sila one covenant daw ko, one eternal covenant. Which is ang mga nagsulti niini mga wala kasabot unsa kining eternal covenant. Now, dire magsumikad ang ako ang baruganan mga igsuon nga akong ipangutanan ninyo or ako ang trivia ninyo nga aduna nay maayong balita nga giwali sa daang tugon. Now, kung dili ka motuo sa akong gisulti karon, i-comment lang below. Unsa hinungdan nga nung dili ka motuo, kung nakabasa ba ka o wala, just comment below mga igsoon. Sa mga nagpasumangil na ako og one eternal covenant, pagtuon sa mo sa Biblia, aya mo makigdebate nako. Okay? Ang madali-dali ra ba sa mga kulang og kahibalo, mohagit og debate. Debate ta do. Debate dili ti ka atras sa debate. Debate na. Mauna ang madali-dali sa mga taong wala magtuon kulang sa kahibalo. Okay? Now, supa ka ba sa akong gisulti nga aduna nay maayong balita? Panahon pa lang ni Abraham, panahon pa lang sa daang tugon. Unsa man katong maayong balita? Mao kato ang akong gibasihan nganong giisyuhan ko nila og one eternal covenant or everlasting covenant. Eternal covenant, everlasting covenant. Maura na siya. Adunay mga preacher nga tawag na ko nga one covenant maguna siya. Pag-ani ka kasaboton sa nga covenant na dili na Old Testament ug New Testament ha ang buti pasabot. Ang eternal or everlasting covenant kung imuhang giistadihan na dili ko nimo tawgon og Church of Christ one covenant or one eternal covenant, dili ko nimo tawgon ana kung nagtuon ka. Okay? Kung nagtuon ka, dili na mahimong isyu para nako. Okay? Kay Biblia ang atong basihan. Now, ang trivia is this. Nasayod ba mo? Balikon ako ha, balikon. Nga aduna nay maayong balita. Panahon pa lang ni Abraham nga giwali. Aduna nay maayong balita sa daang tugon. Ug unsa kining maayong balita nga giwali. Panahon pa lang ni Abraham, panahon pa lang sa daang tugon. Kung musupa ka, just comment below. Kung uyon ka, just react hard. Share and follow na pod. Salamat guys.